Pag-ampo alang sa hustisya ug kalinaw. Amahan namong tanan, magbubuhat sa langit ug yuta. Ikaw ang among giampuan, ikaw ang among Ginoo. Kining tungura akong ibungat kanimo, kining hangyo ug pag-ampo. Nang hinaot ako nga mahayagan mo ang tibuok kalibutan, hilabi na ang among nasod nga Pilipinas. Aron makabaton usab kami og hustisya ug kalinaw alang sa usag-usa. Akong gihangyo Ginoo nga hatagan mo kami og hustisya. Hatagi og hustisya labi na ang mga biktima sa pagpangabuso, pagpasagad ug pag-abandona. Lakip na ang mga napasagdan, hilabi na ang mga biktima sa pagpangdagmal ug pagpanglugos. Hatagi og hustisya mga naa sa alaot nga padahing nag-antos sa kawad-on. Ang mga nailad, ang mga taong nawad-an og panarbaho ug oportunidad nga gihikaw kanila. Ginoo, hatagi hustisya usab ang mga biktima sa mga maling pagbutang-butang ug sa laod. Ang mga biktima usab sa pagpamatay gikan sa giyera ug ubang pang pagpanghasi, pagpanghulga o pagpahimulos. Akong gihangyo ang kalinaw nga mupakaylap sa among tanan. Hilabi na nga haduol na ang mga piniliay. Palihog hatagi kami og kalinaw gikan sa among hunahuna ug kasing-kasing. Isabwag kining maong kalinaw sa matag usa ka namo ug ipakaylap ang imong gugma. Hinaot nga adunay panaghiusa bisan pa man sa managlahing panglantaw. Palihog hatagi kami og maayo, ligdong ug angayang mamumuno namo nga maghatag og kalinaw usab sa tanan ug mamahimong tulay aron ang tanan magkahiusa. Ilikay mo kami sa mga daotang tumong. Ilikay mo kami sa mga taong walay laing gihuna-huna kundi ang ilang kaugalingon lamang. Hatagi kami ug mga lider nga maghatag kanamo og maayong kaugmaon. Mag-aga kanamo didto. Ug kami usab, isip mga tawo, madasig usab kami sa pagtabang ug sa pagbuhat sa among mga responsibilidad sa matag usa ug alang sa among nasod. Akong gihangyo usab Ginoo nga ilikay mo kami sa tanang katalagman ug kadaot. Hilabi na sa kagubot, luwas sa ang among nasod ug ang tibuok kalibutan gikan sa mga kalamidad ug giyera, bangi sa matag usa nga lideres sa matag nasod ug lain pang ubang mga nasod. Undangan na Ginoo ang gira. Maunta ang mga biktima, matagan na sila maayong pagtagad, may layo sila sa tanang kadaot. Undangan Ginoo tungod kay nagtuo ako nga pinaagi sa imong gahom, walay imposible. Pakganga ang mga daotang tumong sa pagpandaot sa uban. Palihog Ginoo. Unta magmadaugon ang imong hustisya ug kahayag alang kanamong tanan. Sa tanang higayon sa among kinabuhi. Palihog dungga kining pag-ampo. Among Ginoo. Tuburan sa among kinabuhi ug tanang kaayo. Amen.